Samtang si Jesus nagpadulong sa lubnganan, ang tigsaysay nagpahinumdom kanato nga si Lazaro patay na sulod sa 4 ka adlaw. Kini usa ka importante nga detalye tungod kay dili sama sa pagtulon-an sa Biblia. Adunay usa ka popular nga pagtuo nga ang kalag sa patay nagpabilin sa palibot sa lubnganan sulod sa 3 ka adlaw ug mibiya sa hingpit sa ika-4 nga adlaw. Ang talan-awon naglakip sa usa ka lubnganan, usa ka bato nga nagtak-op niini. Ang igsuon nga babaye sa namatay, ang kamatuoran nga 4 ka adlaw ang milabay. Ang pasidaan nga ang lawas nagkadunot ug tingali adunay usa ka baho, daw wala na matikdi kini ni Hesus ang tanang mga timailhan sa kamatayon. Siya mihatag sa makalilisan nga sugo. Kuhaan ninyo ang bato. Unsa to? Ngano nga adunay gusto nga mubuhat niana? Tingali gusto ni Hesus nga makita ang iyang higala sa katapusang higayon. Apan dili kana ang rason. Wala ba ako mag-ingon kanimo nga kun motuo ikaw, makita mo ang himaya sa Dios? Tuohi Marta, tuohi Elizabeth, tuohi Juan, tuohi. Og sa nakasulti na siya niini, siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Lazaro, bula ngari. Lazaro, gawas. Ang kinabuhi mismo nagtawag kanimo, og si Lazaro migawas. Daghan ang nag-ingon nga gitawag ni Hesus si Lazaro sa ngalan tungod kay kun wala pa ang tanan nga gilubong sa maong sementeryo mugawas unta. Ang kinabuhi mismo nagtawag sa mga patay, ug ang kamatayon dili makasukol sa kinabuhi. Apan kini dako kaayo nga ilhanan, tungod niini sukad niadtong adlaw ang ilang sabot mao ang pagpatay kaniya. Sa Ebanghelyo ni Juan, kini ang hinungdan sa kamatayon ni Hesus. Gihatag ni Hesus ang iyang kinabuhi aron hatagan si Lazaro og kinabuhi. Sa literal, sa labaw sa usa ka kahulugan, si Hesus namatay aron si Lazaro mabuhi, og siya namatay aron ang akong mga minahal ug ang inyo mabuhi. Siya ang kinabuhi. Tuohi.